Okay, mayong budto na usab kanatong tanan, no? Alang kanatong tanan, happy Monday. Karong adlaw, October 16. Uy, birthday sa kumanghod ron na October 16. No, sa ni Clifford Akab, no? Birthday ron karon pag kahinomdom, no? Kay kuan man na siya liwa sa bagyong Riming sa Unas Manhuyod. Gamay pagbata ni akong manghod dito ilalom sa among balay karaan. Nagsigig lagubo ning amo ang balay na apod akong manghod itaw na bago pang natao, no? October 16 no nga akong manghod si Clifford Akam no nagtrabaho karon diha sa kini Orsomco no, nasa electrical. Okay no, so padayon ta manghigala ako ding tibayaon ug may mudto ang atong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez, station manager nato si Father Rama Ata dinha sa Sibulan ug station manager usab nato diha sa may Actin Basay si Brother Elmer Lugatiman. So kumusta naman nung tanan atong mga igsoon nga naminaw karon. Of course padayon karon ang buglasan last Saturday ang kining sa ngalaning opening no. Unya congratulations dai no sa Santa Catalina no nga nasiyag yun ang matud pa buglasan queen. Buglasan queen no nindot kayo ang iyang mga tubag no. Kabahin sa pag-promote sa iya sa question and answer sa pag-promote niya sa iyahang mga questions no nindot kay pagkatubag sa kining taga Santa Catalina no yang gi-promote ang mga tourism spots no mga monkey sanctuary niya ang produkto sa iyahang lungsod saging ug daghan pang uban so congratulations sa mga taga Santa Catalina. Wala na ako makuha ang detalye sa pangalan sa kini ato ang Rayna sa Buglasan. Pero congratulations, nevertheless, congratulations. Abi no ang pangalan ni Aradi no. Abtik sa niya ako ang sakop no si kinsa ni sada ang number 1 ang asa si kuan ni dai Santa Catalina. Si Erica Jean Kadayday, uy, taga manhud, taga kuan man ni, taga Bayawan man ni nga apelyido no. Erica Jean Kadayday, unya ang first runner-up, mao si Saidato Yushawo, taga Bakong. Sa man si Saidato, ko ani? May pagka, sa man siya, ng mga mga klase sa mga apelyido. Taga Ghana, no? Taga Ghana. Unya, ang second runner-up, mao si Maria Nicole Gosarem, taga Tanhay. Mga gwapa magiging taga Tanhay. Of course, si Seth May Kalumba, taga Kanlaon. Unya, congratulations din no, sa ako ang paisana no, nga mao si Kilian Baldelubar, taga Manhuyod. No? So, thank you kayo no, sa inyong pag-apil. Unya, na fourth runner-up ang ako ang paisana, no, si Kilani Baldelubar. No? In spite, kung ano na ekonomisya kanang bitang deaf and mute, pero in spite of that, kini usa ni kapagpakita manghigala nga dili babang no ang aduna kitay mga disabilities nga mapursu kita sa aktuang mga kanang gitawag bitaw kanang destiny in life no kanang bitaw bisag naa kay medyo kakulangan pero gipursu gyud gihapon. So congratulations ni Erica Jean Kadayday, Saidaho Yushawu, Maria Nicole Gusarem, Yeseth May Kalumba no sorry Kalumba taga Aliungon man ning apelyido ha. Unya Kilian Baldelubar taga Manhuyod digun sa kanin na si ni Anhing Armingol Baldelubar ug nila ni akong mga kaila din ang mga Baldelubar no sila si RR no basig parente anak dayon ning RR ni. Okay no. Tara salamat kay Inday Camille ang ako usab nga badi-badi diri sa akong programa. Abi no, padayon ta sa ato ang pagtimbaya, of course, atong timbayaon o kanang gitawag nato ang Negros Tibuok Negros Oriental. Karon daeng Huibis, manganha mi akong dadon. Akong dadon ako ang mga tao. Gamay raming makakuyog kay gagadina pa man kung buntag naka-decide nga mag-pilgrimage mi dalapod nga gitawag og bisita sa Buglasan. So ang buhaton namo og so karong Huibis mo bisita pod may og mga parokya kami kita gaayungon man mi mo primero na mong agion parokya sa kining Bindoy, dayon Manhuyod, Bais, Tanhay, Santa Cruz of course, and then Amlan, dayong agi pod mi sa
kining kining San Jose, dayon Amlan, dayong Sibulan, dayong Dumaguete, Bakong og kanang depende ra sa maabot namo kay moagi may pilgrimage pa pud ning amoa. At the same time, ako pod nga i-treat ang mga parokyano dinha sa kanang amo nga gitawag ana diya sa Buglasan. No, balon rami pinobre ra ning amoa. Pilobre ra ning amoa mga higala nga bisita mi diya sa Buglasan. Nya akong dagon na ako mga parokyano katura po makakuyog, no, so para panawagan sa ako mga parokyano, but please provide your own transportation, ha, katong parokyano nato nga mukuyog kamo mo ay mo provide sa inyong sakyanan, kay dili ko ka provide og sakyanan kay apiki naman ta, no, nya wala gid po wala koy access sa mga sakyanan, no, so kawasin kamo na may mga access din, ha, alang na adtong dunay mga gitawag og sakyanan, dadala na yung sakyanan kamo karga og upat tulo. Kaya doon na ray parokyano nato ana nga mosakay. Magmotorcade rata gikan diri sa Ayungon, paingon din ha sa Bindoy, Manhuyod, Bais, dayong kining Santa Cruz, dayong Tanhay, dayong kining gitawag Amlan, dayong San Jose, Sibulan, Dumaguete, may mga side trip punta sa kanang Valencia o sa kini Bakong, no, mga pilgrimage na dayong paghuman muadto punta sa Robinsons, no. Pilgrimage punta sa Robinsons dayong paghuman kagabi pahuway-huway tagamay dayong muadto ta sa aputan o tas Buglasan. By the way, kung magbalon mo puso may balona, ha, kaya ang puso kuan man na mulungtad man na hangtod gabi. So of course ang inyong balon adto ra ta man niudto gyapon ta tas Boulevard, magbalon ra ta og pagkaon, dala pud ta ginagmay pong kuan nato, ginagmay natong balon-balon din paghuman lahos ta sa mulahos ta dayon sa Buglasan, ha. So akong suggestion nga kung magbalon mo labi na sa panihapon puso gyud mo idadon karon dili ta mga pasmo, manguli ta mga alas 8 sa gabi. Namo nay gitawag natong parochial pilgrimage and outing. Mga taga-Ayungon, no, taga-Ayungon na, ha. So, kuan, ha, kanang kung mukuyog mo, ayaw o dahong nga naa ko'y i-provide ninyo nga salakyan. Kamu mismo mo ay magdala sa inyong salakyan. Magmotor ba? Pero ayaw ng pedicab, ha. Kay hinay kay ng pedicab. Dugay kang maabot, ana. Kuan gyud maghangyo mo sa inyong silingan, badagway, nga mukuyog mo, nya maghula mo sa ilahang salakyan. Nga dana po lamay mong silingan, ha. Kaya pag kumanan na, mangita tag lugar, nga biso makabisa po siguro ta. No, ato na paminaw, no, atong paningkamutan. Okay, nala, no, padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Abi no ari kita sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. Ari kita sa unang balita, no, mga para og mga adlaw. Holy Hour, no, for Peace. Ipanawagan karon sa CBCP nga ipahigayon karong Oktubre 27 o sa bisan unsang adlaw sa bulan sa Oktubre. Tibuok parokya ang gihangyo nga mopahigayon niini. Kini alang sa mga nagpanghitabo karon nga kagubot sa Ukraine ug sa Russia, igon man usab diri sa may kining Israel ug Hamas ug kini karon nga civil war nga nagpanghitabo usab sa Sudan. No? Sa mo kini sa kuan po sa France dunay estudyante ditong nanunggab sa mga instructor sa usa ka universidad dito. Nya balita gikan sa Vatican padayon karon ang panawagan ug mga pag-ampo alang sa Tierra Santa or Holy Land nga nahilakip karon sa kagubot dali sa nasod sa Israel ug sa Hamas militant groups. Kini ang nahimong panawagan usab sa Synod on Synodalities nga nagpadayon usab karon dito sa Pope Paul VI Hall sa Vatican. Maugad ito mga higala Vatican, ngari kita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Kaya nga itong Saint of the Day karon bisan ug way nangutana. No naman diyo. Murabag ang ato kaila, di mo kaila si Jones, pero akong kauban buhat mahigala ang ato usab nga kining gitawag og banggiitan nga magsisibya si Brad Jones Manaban. No, matud pa niya ang atong oras bisag way nang utana.
Malingaw ko ini ni Jones Manaban. No? Sikat ni siya nga broadcaster mahigala. Kini si Jones, nagsugod ni sigun sa akong nahinumduman, dito nin magsugod sa panahon pa ni Brad Milicor sa ikon, anhin-anhi. Reporter ni siya, niya tungod kay talented mangyod si Jones, sikat siya kayo sa iya mga pasiaw, hangtod, nga nahimong siya karon nga kanang anchor sa Tug-anan. Basta na, no, Jones, wa mo ni kailas Jones nako. Pero ako nakaila ko niya kay fans man ko ni Jones Manaban. Okay, no? So, karon ang ato ang santa mao si San Hedwig. Nang iyahang pangalan may gara murag lalaki, pero babae ni si San Hedwig. Natawo siya ni atong 1174 unya namatay ni atong 1243. No, di taga Bavaria, Germany ni siya, no? At an early age naminyo ni siya to Henry Duke of Silesia, Poland. Oh, dato po dahil no? Unya, sa iyaha nga pagkaingon ni ana, no, sapian, nakapatukod kini siya og daghan kayo mga monasteryo, no, para sa babae ug sa lalaki, mga munghi ug mga mungha ug mga munghi. Unya, iyang gitukod dito sa Silesia, Germany. Unya, several kanang duna po'y daghan kayong mga houses, several houses for lepers, leper hospital, no? Several leper hospitals kaya napatukod kay uso mo kayo sa una kining leprosy ba. Daghan kayong mga tao nga dili na matambalan, no? Ibutang na lang dito sa langob hangtod kano sa hulaton o kano sa matay. Wala tambal-tambal. Muna kining si San Hedwig nagtukod gyud siya og hospital para sa mga sanlahon. Namatay siya, unya was buried in kining usa sa mga monasteryo nga iyahang natukod. Kini si Santa Hedwig. Babae man siya. So panayon ta mga igala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamugtuon. Ari na kita sa ato ang mga catechesis. Pangutana, unang pangutana. What are the three levels of reverence sa ato mga Katoliko? The three levels of reverence for us Catholics is first, latria. This is the reverence and worship that we give to God alone. Hyperdulia, this reverence that we give to Mary as the greatest of saints and mother of God. And number three, dolia. This is the reverence that we give to saints. So, unsa man ang matud pa gitawag na to og connection ini sa atong pagtuo. Kini ko mga laing pagtulunan ba, magtuo man gud sila nga usara ka level ang atong reverence. Muna nga magtuo sila nga ang ato ang pagsimba sa Dios ug ang ato ang pagpasidungog sa mahal nga birhen ug sa mga santos maura. Muna nga moingon sila nga nakasala ta sa sala sa idolatry or kinibitang pagsimba sa mga Dios-Dios. Ang tubag ni ana wala. Kaya kining ang bugtong gisimba nato isip Katoliko, no? Diyos ra gyud. Muna gitawag nato og latria. Pero kining ato ang pagpadidungog sa mahal nga birhen, kuanda ni siya veneration, reverence that we give to Mama Mary. Muna gitawag sa in English og hyperdulia. Dayong ang ato pod nga gihatag nga pagtahod sa mga santos, ubos pod nagjutay sa pagtahod nato ni Mama Mary. Gitawag nato sa in English og dolia. Dili in English, kuan siya kanang Latin, dolia, no? Klaro? So, mga kuan ha, mga laing relihiyon kung kung naminaw mo, dili wala may nagsimba og Dios ha. Ang Dios nga among gisimba kan Dios ra gyud, ang Santissima Trinidad, no? Ang God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Second question, what are the three Marian sacramentals? Beno sa dili pa nato tubagon atong kuanon kini sacramentals. Kuan ni siya sacramentals, gitawag ni siya sacramentals kay mo ni siya mo encourage nato para mudawat ta sa mga sakramento. Mura ba og sa ato pa na mo ni siya mamahimo nga launching pad para nga mudawat ta sa sakramento. Kung nagdebosyon ka sa Santos nga Rosario, sa Miraculous Medal ug sa Brown Scapular. Now these are the three Marian sacramentals. So, number one is Holy Rosary, no? Kanang rosaryuhan, o kanang mismong rosary beads, o mismong pagrosaryo. And then, Miraculous Medal, kining magnobina ta lang sa Miraculous Medal.
o kining brown scapular, no? Our Lady of Mount Carmel. Magnobina punta lang sa Our Lady of Mount Carmel, no? Binasi usab sa ato ang pagsulob sa eskapularyo. No? So klaro na ha. What are the three Marian sacramentals? Number 1, Holy Rosary. Number 2, Miraculous Medal. And number 3, brown scapular. Kaula now, you know ha. And then number 3, the 3 reasons why Catholics fast during Lent. Noong sa man ang mga rason nga panahon sa Biyernes Santo, Miyerkules sa Badles, magpuasa. The number one reason is to practice a strict self-denial as a measure of personal and special spiritual discipline. To practice a strict self-denial. Kalimtan nato atong kaugalingon, di sa itong ngaon. No? Aron pamaagi nato, aron nga ato nga madisiplina nato ang atong kaugalingon personal, o madisiplina po nato ang atong kaugalingon spiritual. Sa ito pakuan, yun ini, self-denial, self-discipline mo gina ini. And number 2, it is an act of justice. We eat less, you eat. We eat less so that the poor may eat. Sa ito pa, ang buti pa sa buti ini, kana dahil magpuasa ta, wala na nagpasabot nga naka-savings ta. Wala tayo savings ana, no? Kay ang atong budget para sa ato ang wala pagkaon ni anang adlaw, mao'y atong ipalit og pagkaon para sa mga pobre. No, justice din siya. And number 3, it is an act of faith. No, mga buhat po kinis pagtuo. Recognizing that the kingdom is coming and we will always be hungry in spirit. We long for the days. Sa may sumpay. We long for the days when the great heavenly banquet shall take place. Sa ato pa, it is an act of faith. No? Kining pagpuasa, usa kini kabuhat sa pagtuo. Aron pag-ila nga nagpadulong na ang gingharian sa Dios o kita nagkinahanglan gyud nga gutom kita sa espiritu ug nangandoy kita sa panahon nga diin makaapil tira kita sa salo-salo didto na sa gingharian sa langit. Now, okay? So, what are the 3 reasons why Catholic fast during Lent? Number 1, to practice a strict self-denial. Number 2, it is an act of justice. Number 3, it is an act of faith. No? Good morning guys. Ako ang gawix din sa Kalumbuyan. No? Si brother, wala noon sa Kalumbuyan ron si Father Christian Dorango. No? Ako ang paisano din. Ako ang agaw. Nga naa karon masign din sa kining Kalumbuyan Parish. San Isidro gyapon na diyan, May 15. Okay, daghang salamat ug dinhi na lang na kita kutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab, manamilit na usab kaninyo ug Happy Buglasan 2023.